binati o minahal o matalom. Welcome to my channel. Welcome to Tico TV ha. Hagay i-suspended man ka sa Facebook o nag-ipagtaglahi ng asaw. Natas sa 7-11 katong ganahan mo upalit o balot guys. Ari lang ta sa 7-11 katong ganahan magpulutan. Ari lang ta hang. Today is 1 July 2024. Nice. Okay mga natongan guys, pinakabigatin nga vlogger sa Ilzio. Ano tayo? Maling lechon. Subscribe. Okay doon. Okay guys, mga natong pinakabigatin. Okay. Katong ganahan mo palit ang balot. Maari lang ta sa 7-11 adere sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo adere sa lungsod sa Matalom, sa tanan nga mo invest o business diri sa mga lungsod sa Matalom, nanginahanglan mga investor, nanginahanglan mga negosyante. Ako manginaot nga daghang mo sanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, karon di guys, mao ang ana unyang as dos eh ang anong magkakari sa 7-11 nationwide ni niya di lang takablan sa nato sa suod kay anong guys kanang bawal mga dari na sa gawas nila. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dari sa lungsod sa Matalom. Welcome tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom ang hinahanglan ng mga negosyante, ang hinahanglan ng mga investor. Ako makikipagpahan sa pagpadaghan ng mga investor diri sa lungsod sa Matalom. Ikaw pipi inuray nga mo servisyo with a purpose tanang sa kayuan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Binati o pinahal kong Matalom. Welcome to Ikaw Pipi TV. Kaya nga nung nausap ni guys, kay i-suspended mo taas sa Facebook guys, mga naghimotag lahi nga account. Kuan na, Ikaw Pipi TV. Okay. Kanang, today is kuan? July 10, 2024. Niya guys, unyang alas 12 na murag anniversary sa 7-11 diri sa lungsod sa Matalom niya. Agsuwa kakakuan ka vlog nito kay bawal man o nga inihalaman ta mag vlog sa katulog niya. Kung ganahan mo magsil malagi sila gila ka mo tanya na ako sa akbang kasi ganahan mo pa itong balot niya. Ato ang balot guys with gluta, makapahamis ng atong balot diha sa akbang sa 7-11. Okay. Sa mga negosyante ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Bisan pa man sa giayo taw tamay guys, pero trabaho lang ta alang sa lungsod. Nagbitaw guys, pait ning kuan kita guys no, pobre ta ba sira kay at least naning kamot ta. Bisan pa man sa gi underestimate ta ato nang himong hagdanan nga maning kamot ta para sa lungsod ug alang sa kayuhan sa tanan. Balikon ko ha example guys na may mga nagot mo no, mga abot nga mga namoy mga utanon, plagot mon, mga panakot, buwad isda, welcome mo tanan dire nga mo bagsak og mga produkto dire sa lungsod sa Matalom. Kay tinuod guys ang among lungsod, charot ba tinuod guys no, tinuod ito di jud may complete og mga produkto ba panginahanglan sa katauhan dire sa lungsod sa Matalom nga
Pinuod dyan sa Tinoray, Hawaii, Wajima-jima. Tinabi ito, kuwang dyan may mga dagko ang mga supermarket, nga na ba, dagko ang mga groceryhan. Nya, kawa may mo order eh. Nya, kuwan mo nga. Nang inahanglan dyan may og dagko ang mga investor, dere sa lungsod sa Matalong. Inahanglan may mga investor, naman ginegosyo, dere sa lungsod. At okay, yung suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tungbutan o ma-update nga Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Iko Pipi, Tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa kanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong.